2 Corinthians chapter 1 verse 3 to 4. Pasalamatan nato ang Ginoong Dios, ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, ang maluluyong Amahan ug Dios nga tinubdan sa tanang pagdasig. Nagdasig siya kanato diha sa tanan natong kalisdanan, aron kita makadasig usab niadtong anaa sa tanang kalisdanan, pinaagi sa samang pagdasig nga nadawat nato gikan sa Dios. 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Busa mga minahal kong kaigsuonan, tindog kamo nga lig-on og dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang.